Tungod sa subsub nga police community roving sa Sitio Ratan, Barangay Tangki, Syudad sa Talisay, magtiayong nalambigid sa ilegal nga kalihukan ni balhin sila yung sitio apan nasikop gihapon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabong. Naabtan pa sa GMR TV balitang bisdak kining magtiayon sa wa pa hingpit nga gibalhog sa prisuhan. Nagpuyo sila sa Sitio Ratan apan ni angkon nga nibalhin sa Sitio Salvador tungod sa pagtago-tago sa pagpamaligya o ginadiling drogas. Ang duha sa naging tuig lang nakagawa sa prisuhan tungod gihapon sa pagpamaligya og drogas. Inindami. Siyabo. Ano man? Lagi na, sa kapait lagi. Di ka na kayo ba? Ngayon, kaya gusto ko kaya ka ng kuhan, ka ng dakok, tago-tago ang pagpaninda. Bilag mayroon mong kuhan ba? Taon na dyan. Kahinumduman nga duha na kasimanang gihimo ang Project Ratan, diin nagtinabangay ang mga mulupyo ug kapulisan sa pagroving sa dapit isip mga Ratan defenders. Kini sa tumong nga mapuhag ang pagpamaligya ug paggamit sa ginadili nga drugas. Siguro nakita sa mga drug personalities that they are not anymore safe in Sitio Ratan. That is why they have transferred. It is a good site and good development para sa amo, and we are very optimistic that sooner mo daghan pagit ang drug cleared barangay sa Talisay. Laing dinakpan mao si Dima Manggaron kinsa ni angkon nga siya pa mismo ang mukuha sa Shabu nga igbabaligya gikan sa Dulho Fatima sa Dakbayan sa Sugbo. Doon na siya upat ka mga anak. Para lagi sa mga anak ko, wakibana. So lang ko anak. Bahala ginagmay basta masustentuhan ang gat sa anak ba. Nasiko pa sabang may 21 anyos nga amahan nga ni angkon nga tigtunol siya sa Shabu sa mga mupalit. May bat man. Ang ligya yung katinawan? Dili masugo-sugo raw. Kay tunol? Oo, sugo-sugo raw man niya. Prosinto raw ba. Samtang padayon usab nga mitabang ang Talisay City Outpatient Rehab and Aftercare Program sa mga drug surrenderer. Kapin sa usa ka gatos ka mga drug surrenderer ang nipaubo sa session o random drug test. Oba ni Philip Patricio Ogrod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.